Okay. Good morning. So, gasap sa tanong bago ko proceed sa amuang meet up place. Uy, naaday lingaw-lingaw sa Apopong. Uy, na disco. Grabe tulog good boy. Grabe ning mga taga Apopong. Okay, gasap sa ta, gasap. Gasap. Ma'am, full tank ma'am. Unleaded lang. So, basta diretso na lang siguro may ani. Diretso na lang may masking wala pa among duwa ka kauban. Sarado? Sarado gid ayo. Dara sa selo. Ah? Na? Sa'yo kayong checkpoint ba no? Gawa kayo. Okay na daw sila. Pero isa lang daw ang naabot. Okay. Halang na kayong bitukan ni Sir Jet mag top speed. Agian na din may sa muang sabay. So diretso na may. Time check 5:33. So from Jensan magpatakorong sa amin ay mag-breakfast ang akong mga kauban. Grabe na si Jetro. Member din sa Jensan Sports Bikes United. Good morning Marbel. Wala mong isa kasabay. Naka NMAX. Limi kayo yung tingo siyang pipe. Ay na sila dire. Ready ay sila. Muna yung mga kauban. Nakita na dyan sa Jensan ang sabot, naabot sa Marbel. Ay, sakit sa lawas. So, mukha naka CBR 150R, naka Raider, og isa ka Rusi. So, pato na may og takurong para mag-breakfast. Let's go! Uy, checkpoint na po. HPG. Grabe checkpoint karon. Sayo kay sa buntag ganaya sa Jensan mga 5 o'clock. Okay, welcome to Tacorong City. Uy, nanay Jollibee. Nanay Jollibee ang Tacorong. So, mamahaw sa. Alright. Manag pamahaw. On the way namin pa Carmen banking. Let's go. So ang loop din naman kay from Jensan, Tacorong, then Carmen, Bukidnon sa Quezon para magbuda, tapos balik Jensan. Nasa 500 kilometers. So kasi Rosie ay ha? Duwag. Na, wala ikwan. Wala man ay washer. Okay, let's go. Top box lang. Kabi na ko unsa jud. Aning lubak dire oh. Kung di ka maginahinay sikaw puga, piti jud ka dire. All right, so let's go. Welcome to Carmen. Ay, kalindot. Kalindot. Mo dyan yung isa sa pinakaalami kung mag long ride. Okay, tambike mi kadali. Tapos ato mi sa Carmen Municipal Hall for picture taking mi kadali. Tapos proceed na mi sa Carmen
Welcome to Carmen Municipal Hall. Carmen Municipal Hall. So picture taking sa medri kadali. Mandatory group picture. Wala ka sunod yung migo. Basi. Ba siya? Kini na Oscar, kini na. Sugod ang bangking Oscar. Bangking na ta Oscar. Oscar, bangking na ta Oscar. Bangking na pod. Siyang balas. Agay. Luya masih Oscar Dodong. Tarong drive Oscar. Grabe kabalas.
kaso eh. Birahe, Oscar! Woohoo! Agoy, kaglok. Birahi, Oscar, kahaglok sa bangking dire. Grabe ka, kurbada na yung Oscar.
Oscar. Sugat din mo bangking ay. Okay, so panawag namin sa Bukidnon. Iba na ang banking ni Oscar. Kalami sa dalan. Mulay lubak. Okay, mga unsa daw kay gipanggutom ang mga animals. Boy Kumbira. Nami diri sa Boy Kumbira sa Bukidnon, magsabaw-sabaw sa ato na may kitaw-taw diri sa may Bitukang Manok. Diyan panaog Davao City sa may Talomo, gawas. Okay, let's go. Okay, pato na may kitaw-taw sa Bitukang Manok dire sa Bukidnon. What a nice view. So after pila ka kilometro na namin sa Bitukang Manok. Pag ganindot Bukidnon. Bindutay. Pinyahan. Pinyahan o maisan. Kagwapo. Okay, Oscar. Hapit na, Oscar. Pasaka na ta sa kuan. Bitukang Manok. Ay rag ulan, Lord. Please, Lord, para maka-video ko. Oh yeah. Bangking pa, Oscar. Alright, nanata diri sa Bitukang Manok. Woo! Kanindot. Pagihimik, Oscar. Oscar, pagihimi. Thank you, Oscar. Dali Jetro kay manula patag basketball. Dali Jetro. Ana jo Jetro, push mo lang Jetro. Jetro, push mo lang Jetro. Jetro, pakita mo kung sino ka. Overview. Ha? Parking lang. Overview. Overview sabi kay Sinay ko Andre karon ba? Si ay wala jay. Si Juan barang si Clouds good. Wala. Wala si Clouds. Ano oras ang si Clouds? Depende sa Juan.
ulan na jud. Wa tay mabuhat na ni. Ulan na. Sign ang gukura dili rin mo sign. Tama-tama mag-squad. Oscar, tara na Oscar. Oscar, ulan naman Oscar. Para pusog-pusog yun da. Ngapita diri. Oscar, isa na Oscar. Na, wajib si Oscar. Okay, alright. Biyahe namin pababa sa Davao City, sa Talomo. Let's go. Go, ikaw lano na pod. Ayaw ulan ni Lord. Ano man ne, stop over kay ulan, isuot ang mahiwagang kapote. Okay, back to action. Gawa na ulan. Jet, okay na ka Jet? Murag luya man Jet. Ginawa tamo ulan ay para makabidyo. Ano? Durtex sa quad? Oscar! Oscar nga, nakabidyo na ba? Oscar na si Yoyo, ay si Angkol. Hindi mo Oscar eh. Okay, back to action ta, kay wala na ulan. Naka-record na dyan ta, maka-video. Pero dagkom pa sa unahan, anta, dili mag-ulan. Kaya wala ta naka-video kanina. Sayang kayo. Okay, let's go. Panahog namin sa Davao City, sa Talomo. Uy, ayak ulan. Please lang, one time lang, ayak ulan. Kalame. Kuyaw. Racing. Okay, back in action. Ulan na po yung ulan. Oscar, bira Oscar. Birahi Oscar, birahi. Birada Oscar.
Okay lang ka, Jet? Lifting siya eh. Basketball na ba taon niya? Ang dala mo og jersey. Oo, sa tindahan. Dala og jersey. Basket po niya ba? Game, no? Sikan, ay bot? Lay, di kong duloy. Ha? Goal na ka ba? Bago? Layo pa. Oo. Nako, sa taas. Sa taas pa ni. Okay, paway sa daw. Pwede na ni. Pwede na. Whew. Umagi, pag pasulod og talo mo. Kuha lang eh. Pareho. Amo ko ikuan. Traffic. Get yung dre, get. Wala man. Wala na sa yung sapatos. Para makainat-inat yung tingin. Scooter na lagi. Noon sa naman yung panoy. Noon sa naman yung hagad sa kuhay. Dugay na kain na yung ano eh. Hindi na makikakaroon. So na, grabing pahambog sa kuha. Ano masasabi mo? Video. Pagkat pa na lagi pag scooter. Scooter ba? Rolling na? Oo eh, siyempre. Report na kay Jared. Yung kuya. Yeah. Red, yung manggon red, luya kayo. Dalo, igo rin sa bato. Ngayon, kay Dre lang. Ah, wala din kay kuan Housing? Wala, arikis. Kuan naman na siya. Mo na yung kuan jud, yung Housing dyan. dili ba malisdan eh. Okay, let's go. Balik kami sa Jensen. Mga 3 hours pa ata. 3 hours pa Jensen. Okay, hantod rin na lang ako ang video. Abang-abang na lang sa akong mga next videos na ko. Salamat din kay Sir Jet sa pag-invite niya sa kuha sa rides na mo karong adlaw. More rides to come pa sa buong duha. Thank you, thank you.